Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpabilin sa iyang baruganan si Quezon City 4th District Representative Bong Suntay nga walay malisya sa iyang gigamit nga analogy atol sa deliberasyon sa House Committee on Justice nga adunay kalabutan sa impeachment proceedings batok kang Vice President Sara Duterte. Sumala ni Suntay, nakuha sa laing konteksto ang iyang pahayag sa dihang iyang nahisgutan ang aktres nga si Ann Curtis. Gingon niya nga dili kini ang iyang tuyo ug nangayo na siya og pasaylo sa aktres ug sa mga nasuko sa iyang komento. Gipasabot sa kongresista nga kalit lamang niyang nahuna-hunaan ang maong analogy sa tunga sa diskusyon. Di nahisgutan ang giingong desire ug imagination sa Vice Presidente nga makapasakit nga matud niya mahimong inkonsiderar nga impeachable offense. Giingon pa niya nga epektibo ang iyang gigamit nga paghambing. Samtang niini adunay mga mambabatas nga misupak sa gingong sexist remarks ni Suntay. Gikondena sa House Committee on Women and Gender Equality ang iyang pahayag. Sumala ni Committee Chair Ana Matibag, dili kini simpleng bugal-bugal o harmless nga komento ug ang paghulagway sa usa ka babay isip object of sexual imagination usa ka tahasang sexist ug makauulaw nga pahayag. Hasta si Justice Committee Vice Chair Bel Zamora misaway usab sa komento ni Suntay ug miingon nga wala kini kalabutan sa maong pagdungog. Kini sa lamang tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.